Hello mga co-teacher. Katong na plano nga mobayad og full payment sa ilahang mga loan sa GSIS. Ingani on ra yung buhaton. So niadto ko sa GSIS para bayaran ako ang emergency loan nga gamay na lang kayo. So kaya na nga full payhan. Kay mo loan pug ko og MPL para maka-avail ko, no. So agiunsan ako. Una, nangutan ako sa mo ang division officer nga in charge na unsaon na. So ningon siya naray mga bayad center. Pero kinahanglan naman ako ang nang madali siya para maka loan ako ng MPL kay kung tangtang to sa ko ang payslip gatong amount nga akong monthly nga payment. So mudako-dako gamay ako ang MPL, di ba? So niadto ko sa GSIS. So, unsang buhaton kung muadto ka sa GSIS? Sa inradyo gayo, 3 steps lang. Una, igsud nimo sa GSIS kaysa GSIS Cebu man ko, muadto ka sa counter 1. Ug ang counter 1 kay mao na ang mudawat sa kadto mga full payment. Pero manghayor ka ngadto og statement of account. Ug kung unsa tong loan ang imong bayaran. So mo print to siya ngadto ron, then ihatag sa imuha ang imong SOA or statement of account. Mga din na siya ID. Iguman mo print na to, tagan kanyang form nga mo fill upan for payment. Number 2, wadto ka sa public assistance desk. Kay sila ang mohatag sa priority number nimo for payment. So ipakita ra to nimong imong SOA nya tagana ka og priority number. Number 3, magpaabot kang tawgon. Siyempre kung matawag na ka, adto ka sa number 4. Number 4 is moadto ka sa cashier. Ug sa cashier imo ra tong ihatag imo ang SOA, siyempre katong priority number, then mobayad ka og full pay. Nangutana ko, kanus ang ma-zero? According nila, within the day, ma-zero. Sa una lang akong ipangutana, katong window 1, ningon na, basin ugma ang sure nga ma-zero. So, inganaon ra di ay. So, sa katong mga taga Cebu, dito ko niadto sa atbang sa Elizabeth Mall. No, naman dito ang GSIS nga office nga main sa Cebu. So, moto ingatoon ra na 3 steps. 4 is naada to kay ang pagpaabot nga tawgon ka. So easy ra kayo sa mga naada mga sakyanan, pwede ra ka makapark dito sa vicinity sa GSIS. Susulit kayo, no? So daghang salamat.